Mas engrandeng presentasyon sa Dinagat Festival 2024, gipangandaman karon kay kini ang ika-25 katuig nga kasaulogan sa Dinagat Festival sa lungsod sa Cordova. Ang report ni Luan Merondina. Subsob na karon ang gihimong pagbansay-bansay sa nagkadaiyang mga contingents gikan sa 13 ka mga barangay sa lungsod sa Cordova. Karong Domingo na, Agosto 11, ang ika-25 katuig nga pagsaulog sa Dinagat Festival. Matod sa ilang artistic director nga si Junbert Bentulan, moabot sa tunga sa milyon ka pesos ang subsidy nga madawat karon sa matag barangay gikan sa lokal nga hagamhanan sa Cordova ug sa Cebu Province. Busa mapaabot ang mas engrande usab nga presentasyon karong tuiga. 200 from LGU sa toang lungsod sa Cordova, ang 300 from province of Cebu. So naara sa mga barangay kung ila pag yung punan ang ilahang budget para mas munindot og mo hamugaway ang ilahang preparation sa katinibuk-ang celebration sa Cordova Dinagat Festival. Samtang 1.6 million pesos usab ang ilang gigahin alang sa grandstand nga libutan unya og mga LED walls. Sa bikas bahin, gibutyag usab ni Bentulan nga dili ang mananaog sa Dinagat Festival ang mamahimong contingent sa lungsod alang sa Pasigarbo sa Subo 2024 karong Agosto 25. May gipili ng mga dancers ug propsmen ang lungsod nga mo'y mulangkob sa contingent sa Cordova sa Pasigarbo sa Subo ug puliki na usab sila karon sa ilang pagbansay-bansay. Amo nang gibuhat para dili gani ma-conflict ilahang time of practices, mo nang maka-focus gyud kay so far karon sa tong Pasigarbo nana atong preparation nanata sa 80%. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.